So ato pagtagad mga kagalaan ha, karong taon-taon. Unya ato sang i-check mga kagalaan no ato mga reporters, but before ana ato makauban diri pinaagi usab ni Idol Boyke og di apon mahigala ang sahaklupan. Okay, gamay lang names. Ipakita ko to sa saklupan names. Report ni Idol Tweety kagahapon mo ni oh. Okay, mo ni oh. Haklupan ni. Unya asa man tong riprap nga na kuandong. Oh, katong video gamay dong. Kani oh, kani. Freeze ha, freeze. Mo ni. Okay, freeze. Okay, mo ni no? Familiar nimo ang lugar? Okay. Kana names ha? Kani. Okay, atong balikan karon mga higala. Mo ni ang dito sa Haklupan. Unya, mo ni atong reklamante karon mga kagalaan, do na say mga hinanakit nga iya mahigala ang gipadangat. Kay sa report na Idol Tweety gahapon, ang sitio Kamansilis ug sitio Tambis, mo ni ang Purok Kamansilis ug Purok Tambis, mo ni ang nadisgrasya. Boyke. Yes, Idol Boyke. May buntag Attorney Rufil sa to ang mga idol o kasama. Giatiman nato ang mensahe gikan sa iyang pares Attorney Rufil. Yang pares na ingon nga paingon diha si Arlene kay na ituyo. Oo. So abi na ko maki-charge baron or unsay ang tuyo sa kuha personal kit dugay naman ning maminaw gid nato Attorney. Nakatrabaho ni sa gawas kani adto isip OFW nya nabalik sa Pilipinas. Unya ko sige lang ako lang atimano no. Boto pag-abot Attorney, pagkita niya naghilak man dayon no kay ang iyang kalawasan Attorney napuno nig bunog. Kay napatong siya sa ilang balay, unya naanod og appeal sa baha. Pero naka-manage siya nga maka-survive. So mo ni si Arlene Abatayo sa Haklupan. Sa Haklupan. Appeal sila sa nibakwit Attorney pero gumikan lagi kay ni os-os man kuno ang tubig so naa siya gibalik sa iyang balay. Okay. Pero naabtan siya nga nikalit na pud og saka Attorney Rufil. Ato pasultion sa experience. Okay, Arlene, may buntag nimo Arlene, bisan og di lalim ning kabuntagon pero kana na ang isip kuan lang no nga mo great gyapon ta sa kabuntagon. Kining unsa man ning hitabo sulti ekonomi anang pagka Martes mo naman ni ang bagyo. So anang pagka Lunes gabi diha ra mo nangatog sa inyong balay. Ano ni siya, Attorney, no? Di ba ni-announce mo is pag Monday, di ba? I-announce ninyo nga mo lagi ni ang bagyo. Ang una pa maggatong report is signal number 3 lang ta. So kami nga buntag pa man okay man kaayo wala jud kay makitang tubig. Naaragis dito sa ilang gimong dike. Naaragis dito makita na nimo kay ang gimong dike diha sa QM Builders. Naag mismo sa atubangan sa akong balay pero layo pa jud ko sa sapa. Balay ni nako makita na ko iyang riprap naara gyud na didto. Kini mga project ni sa QM Builders. QM Builders naguba ning ilang project di ay? Wala man siya naguba Attorney. Makita nimo siya ang iyang riprap, makita pa nimo karon pero ang ako mang gupangutana is project daw ni siya sa DPWH. Pero kung ma-retrieve lang ta nako akong cellphone kung wala lang gid siya gianod Attorney. Nanay dako kayo sa karatulas sa una Attorney dapit dito sa balay sa akong maguwang suspended na ilang project. After na ana nga naabot siya og Senate. Ang ako mga Attorney kung project na siya sa DP hunahuna unta nila daan akong pangutana kay nahitabo naman di naman to pwede ibalik Attorney. Dam ni siya sa Haklupan ha. Dam ni siya sa Haklupan layo pa akong balay. Ang pangutanan ako nganong na yun ani ngayon ana kadako ngayon ana siya kadako og damage Attorney nganong na hurot mi tanan hangtod sa sitio Tigib hangtod sa sitio Kawayanan Lagtang. Ako akong nahinabi mga kanan sitio Kawayanan Attorney na ako'y mga classmates since high school mga nindot kay na sila balay diha ako'y classmate police nindot kay na sila balay diha pero na wash out sila ako nahinabi dito na ako'y nahinabi the last night. Kining imo naa ka sa sitio Haklupan, sitio Tipo. Upbos ko sa karasada ni siya. Ay sa hatog lalo pila ka sitio din kay ang report ni Tweety gahapon ang sitio Kamansilis ug Tambis ra. Kung nakahibaw lang ko kung naalang mi naamo siya kontak na niya. Ang first hand gid na nasa kong utok sa una na kay na ever since kaila naman jud mi mo report ko niya pero sa una pa na nga nasinit na siya sige kog tan-awan ang projects ni QM daghan mi mga reklamo. Ang ako jud hinanakit Attorney daghan na jud kay kuan na ingon ko mo ana ko nakoy kaila nga duol jud kay niya na anak ko nga kay bawbe mo na ako magyaw-yaw jud ko. Ako ra jud ni pugnan akong baba kay ngano unsa ko ka war freak. Di ingon nga nagpakahilas ko karon unsa pa may ako mahimo. Wash out akong paghirapan pila ka years ko sa abroad. Wa. Ay nanakit ako Attorney. Giunsa nila ilang project Attorney. Dam. Iyang riprap na sa tunga. Ang mao na banlas mi tanan ang sapa Attorney gikan sa dam ni Tuwi.
Mo ba? Maoto siya attorney, dam, gibuswangan ang dam, mo-open, kay bao jud mi, babta nang evacuate ni, kay bao jud mi, nang evacuate mi, kay bao mi, unsa ka kusog ang bagyo. Mm. Pero, ako, nga concern ko sa akong balay, Mm. kay bao ko, wa na nako na attorney, kung, kay paglayas na ko sa akong balay, 10 p.m., Mm. ang tubig taga-tuhod lang. Mm. Mugawas ka sa akong koral, tuhod lang yun na nako. Mm. So, na ako'y gamay ma-retrieve nga gamit, gibutang lang ako sa higher pagid, mas higher pagid na siya, kipigir na i-add sa among silingan. Ang makita ni mo, attorney, nga, karon pang-pang, maunay akong gikat-kat. Ambot Ay gyud mo sa balay na nakasurvive. wash out jud? Wa ko nihilak nga, nawa akong balay, attorney. Kabaka unsa akong hilakan. Ako rin yung papa nga akong gibalik. Dagdan mingon sa mga survivor kay anak tiro. Survivor gud siya. Mm. Ako tilang nakita nga kasi kung ana sa flashlight na nagganjo kay mingon nga nasa nakita taw. Nagsakay na lang sa atop sa scene. Tagay tubig doy, tagay tubig day. Palayo ko sa kansa. Ako to pertage na kung paningkamot kay nadungog So naanod ang iyong balay? Naanod among balay. Ang nasakyan ako attorney taas kay na nga atop sa among silingan. Silingan na namo nga balay kay ta man jud ko giunsa pag lamon sa tubig akong balay. Na-audit ni attorney akan na akong balay. Survivor sad na. Kay ingon jud ko. Ang wala naman jud kay mama. Over the years wala ko'y mama kay gamay pa ko namatay ako mama. Wedding picture na lang nasa ko mama papa. Naguba pa ganyan ulit. Pero makita rin ako. Now na lang sa ko mama. Mauna na siya daw siya nga frame nga bisag unsa niya kabati. Gibutang yun na ako siya sa akong balay. Bisag unsa niya kabati. Kay hinumdamanan to sa akong mama. Wa naman siya kay ma-retrieve ng picture sa akong mama. Mm. Sorry attorney, ma-emotional jud ko kay wala ko ingon nga na unsay gibasol pa na ako kay ngano katalagman man ni nga gibasol pag ako ang QM. Pero kinsa man di ako basolon attorney, mo ko ba ko tanang kinsa akong basolon. Mm. So Hindi ilang mo riprap ko na justice akong gipangita attorney ay. wa magkadimao ilang riprap di ay? Sus attorney, kung naakabaw lang jud ko sa reporter nga iyong ipada dito, pasuruyon ako siya giunsa nila pagsugod ilang project. Ambot pila na ako katuig ni graduate og high school. Murag hapit na mag 20 years. Oo. Sugod na siya diha. Ambot ingnon ko nila ingrata ko unsa nagpakataas ko sa akong pagkatabi sa wa pa ko wa na ko maabot kay na si back to zero ko. Bakit unta mo sa ako pagbangon? Di ko pungkol bata pa ko pero attorney na ako'y nakita man nagtiayon makaingon jud ka. Luoy kay sila kay anak ko daw. Tiguang na tawa na tayo mahimo. Di man ta makasulog trabaho unsa na. Tapos attorney, gigtagaan tuod mi og bugas. Tilata sa among attorney asa mi kaldero. Asa mi glutuan. Sus Ginoo ko. Bitaw no, kay dinalian ilang ko anron. Nya karon nakapamahaw na ka? Sus, di ginusigin ang gutong attorney. Naghigda ko sa content. Thankful ko sa mga nitabang ko. Tagay tissue. Thankful ko sa mga nitabang na ko. Appreciate ka na ko mga friends. Nga gamay na one ko laway lang yun ako. Sige, Arlene, unsa mahitabo aday ni? Kanang imong balay din ha, dapit ra sa may kanana ang namasaklupan. Nila. Oo. Kana amo So ba? din inyo ang report ni Tweety good ang Kamansilis kuno na wash out hasta ang Tambis. Pila ka sityo tanan Pila- ang wash out. Sugdon na ka attorney. Kambawg pa lang. Kampo 4, Kambawg. Sa amo alang na kanang Kampo 4, dili na amo ang barangay. Oo. Barangay gyud na siya. Apil po nga na wash out. Mas ibabaw na gamay attorney. Grabe, Kambawg. Napa ko rin yung mga balay kay confident lagi kay na sila na ilang mga riprap. Oo. Confident ra kay sila sa ilang mga riprap. Mga riprap kung kabaw lang ko na may reporter gipada dito kung naalang jud tay mga signal unta wa magid may signal dito ni naog pa magigtabrok para lang jud kay kabaw ko kung bara mo check yun og CCTV. Oo. Kana kung bara mo check yun og CCTV kay usay na jud koy pagkamaldita tapulan nga yan na i-check among CCTV. Last time na nga na-check, di namin siya may mutang kita. Nalagi sa salagi ko. Oo. Ako siginan nga, kanang okay ko. Ako lang yun nga, nakasurvive yun ko. So ito ha, tumalik ko na. Anang alas 10 sa gabi kanang alas 10 sa gabi sa Lunes. Nilakaw na ko sa mua. Nibakwit na ka? Nibakwit Kinsa na may ko uban na. nimo sa balay? Akong papa, kay ako rin pero akong papa. Okay, so nibakwit mo. Diin man mo bakwit. Dito sa balay sa kong mga layo na yun kayo sa sapa. Oo. Pero nga akong maguwang og mga anak, super good nga among gi-safety kay alas 10 pa lang ana sa ate. Diha lang mo, abi ang balay. Oh. Kung sa yung gusto ipamutang, Oo. butang lang ninyo. So gibalay na ako kung mga TV, mga nako yung mga marit makuha lang ba. Akong gibutang sa ila.
Wala man jud naabot sila sa Pila tubig. pila ka balay na wash out sa inyong sitio? Di may hap, attorney. Di may hapdag handi kayo. Mga silingan ako, attorney. Kaya ang katwiting report gyapon na po kuno sa Tambis Layo usa ra jud- gatos ang layo sa pa kay na, attorney. Mas ibabaw pa na attorney. Miss ibabaw man gud. May kana imong gihisgutan lagtang. Wa pa gyud na hisguti ang tigib nga sa akong ihap 30 So usa gatos families. kuno ang balay sa Kamansilis na po sa Tambis. Sa inyo dito pila ka buok? Bana nimo. Di ko kay ihap gud, attorney, as in kung madto lang mo dito di nyo maihap. Pila ka Grabihan, balay no? nga na. Actually, Kay attorney, baha kay amon ang atuon. Ha? Kayugan pa nako. sa Oh. tinuod attorney nangutana man ko niya og asa dool ba sila sa Igutan Falls kay example og kita nga mga kanang ibutang talang ni bisita lang namo gyud Igutan Falls attorney nga moagi ka na ang mga areas sa Haklupan no. So kita gyud ko nga naa nay gihimong riprap. So sito ka na dapit yes, yes, actually attorney trail naman ay trail. na trailer diha. Padong ka o Naa. padong ka Campo 4 pasaka ka didto no. So mo tong pag-report ni Tweety naka-recall ko nga nakaagi ko ana nga lugar. On normal days dili gid ka kita og tubig an attorney. Okay, sa man dito karon lapok pa dito wala na lapok. Lapok paghapon. Makita nimo mga bus. Pero dagko jud siya kanang So, tanang tumba. dako nig damage ang talisay no kumaohon ni. Tinuod Kaya na mo nakuha nga initial report gahapon mo to kung gipabalikan ni Twitter dito kay 100 ka balay kuno sa Kamansilis na po sa Tambis. But sa inyo dito sa babaw-babaw, bana-bana nimo ha, pila ka balay? Gingo kag more than 100. Na ano danan? Jesus Ginoo ko. Grabe ha boy kay. So kini hitabo abi sa imo lo sa ta. Pag alas 10 sa gabi ini hawa na mo sa balay. Ngano man naon sa mga hitabo ang Hawak ko ka kay nakita na nako dapit sa may gate nako sa akong koral nanay tubig. Okay. So paghawa nako sa balay, tupat sa may gate. Kuyog papa imong papa. Kuy akong papa ana karon kay pag uli di ba hawa na mi so wala Oh. ko kay baog naon sa akong balay. Oh. Pwede siguro ma-check sa CCTV kung nai-record ako ba na ma-check pa niya kung naunsa ang balay. Mm. Hindi naman siya ko ka-retrieve kaya wala naman ko cellphone. Oh. Langoy mo sa iya. Ang kanang tubig dira pa sa tubangan sa Okay. akong koral. Ako na ingkon mang bakwit na tayo kay wala na tayong ma-retrieve da ipang-sign na lang nato kung mabasa basa. Mm. Basta kay manglakaw mi para safe mi. So diin mo ikaw imong Ang papa. tubig, oo, kami ra magyud aduha. Sige, dito mo ni bakwit sa Balay sa akong ate. layo ra. Layo ra gyud attorney. Okay. Bakit unta mo kung unsa gyud kalayo attorney? Okay, wala mapektarin sa atin imong balay. Nahurot gyud attorney. Apil sa ay inyong gibakwitan nga balay Ba apil. ka attorney? Giing anak pa ako sila nga sus alas 4 alas 3 pam day ka galaroy-laroy day kay kanang kuan nagmata ra man day ka wa man jud minimo pukaw ingon ko abigay na ko daan kuya gustaw na ni kay kamera jud gahi ugnaw nga dugay kay minamalhin. Mm. Pero diri ra mi sa ilang ate silingan na sa akong ate ha. Oo. Akong ate layo pa jud na sa akong balay. Pila pa na nimo. So dito mo bakwit. Dito may bakwet. Taas na do lang na sila karsada. Oo. So unsay sunod na hitabo? Mga alas 10, wala na ako sa balay, di ba? Wala na ako sa balay, dito ra ko, tambay-tambay. Karon ang kaning kakuan na to, kani hubas lagi ang tubig. So niuli ko sa amo, kaya wala na tubig. Niuli ko sa amo. Oh, so sa man to? Mga 3 na nakapin attorney, mga hapit na mag-4. Pas, di na ko familiar sa time, kaya wala naman ko orasan. Kani siyang, pag lakaw ko, di ba, dito pa sa tabangan, pag uli na ko, ang akong balay, na ako'y makita, kung unsa ka ta sa akong balay, mga taga diri ra gyapon siguro nako sa diri ay Mm. wala jud kaabot sa lamisa nga akong gisaylan sa mga gamit. Ano ko say thank you Lord. Mo na siguro to anak ko. Pero kay ba ko nga walan full siya mga buntag pa di ba? Maminaw ba gyud ko balita. Kusukin akong speaker sa mga attorney kay akong papa musuko na di ko minaw. Karon kay Ganun ko, hay, salamat Lord, akong mga ref, ako mga... At least kompleto mo sa info haki sige matag broadcast diri. Nya mo may yang gipaminaw ka nato si Bianan. Oh. Karon kay di ba ningon mo na tray pa oy sus pag tan-aw na ko ang alauna ato ni hilan nambira puro lagi kalit si Oo, kalit-kalit lang kan. Oh. moto na anak ko aw ni wa man na tubig pag abot ko sa amo wala gyud tubig na attorney Mm. pero pertig yung lapok sa akong balay makita mo lapok gyud akong balay wa na nako makita ang tubig nga ni gawas gikan sa riprap nga diha sa atong tubangan nga wa nila giuna dito sa tumoy sus mga 15 minutes ang ato gikan ko nagpunit-punit sa mga sinilas mga sapatos nga wa na mo man kagawas kay saradom kay na akong balay niya na panay mo ra git-git ay haka maambot gyud sa git kahoy ra gud na nga git-git sad sus gipangunit ra gud to na ko ingo manglimpyo ka kuno kay wa koy lingaw di sad ko katulgon di sad kaganahan matuki Bagyo man. Oh. bagyo man karon kay igo mga 15 minutes gud attorney siguro to nga gikan ko nagpunit-punit hibong man ko nga ang atubangan sa akong balay mukalit murag mo ana ang tubig ba Mm.
Musod, pinakalit sa akong balay, attorney. Pinakalit, jud mo. Oh. Split seconds lang. Mutuyok, bitaw na siya iya, attorney. Murag ni ana ang tubig, wa. Murag higupon niya. Mutuyok siya, ay siya mo. Gawas. Mm. Ya ako papa, higda-higda na naman sa iyang katre. So ni balik tayo mo sa papa, kamunduhan balik tayo dito kami balik. duhan ba kay isus ka na akong papa, attorney. Nangga, mas kumain ka, pinangganak, mas pinangga ng manok. Mm. Iyan, gi. Gadto. Pang adto kay wa man sa jud naun sa mga manok, attorney, kay nagbatog man sa siya mga batunganan nga kuan. Just karon, attorney. Mga after lagi atong ingon ako ng mga naglimpyo-limpyo ko, nagpunit-punit ko ng snila. Mga oras-orasan naman to? Mga alas 3 na gyud na siya kapin, hapit na to mga 4. Okay. Karon, katulad yung pagkahibungan akong hala ang tubig kusog man kani hapak nga wa naman ta gyud ni ganina. Mm. Hala, attorney, split seconds na gyud, attorney. Kani kay di ba ingon ko nga ang tubig diri pa sa akong tuhod, diri kusod sa akong balay. Nakusod sa akong balay ha, pagpukaw na ko ni, huy pa. Bangon kay ang tubig dali kini dako. Mm. Hala, diha ni igo ka mo gawas sa pultahan ako to ni tagahawak bitaw na attorney. Grabihan no? So, Paspas kayo. gawas ka sa akong git, ug adto ka sa akong git, malamoy man ka, kinikita naman ako ang balay sa akong silingan, gilamoy na. Oh, dito na sa... Taga diri naman ako, attorney, ning kuhoy sunod nako. Ako ginan ako, sunod nako. Sige, kog lang, kay padung sa balay sa akong maguwang, di nakakaagi sa tubig. Nya perti na nanay mga kasagingan na tumba, nanay mga, kung anong sayo na tumba diha. Lingi ko sa kuluyo, hala. Kay mudagan ko pa doon sa balay sa ugangan sa kumuguwang bakay. Tawgon ako nga, ang among balay, hapit na gilamon og tubig niya. Layo pa man gyud kayo gina sa sapa ilang balay. Oh. Di pag-abot nako didto, napagid ilang balay wa pa ang tubig, wa pa naabot sa ilaha. Mm. Ako siyang dali-dali og saka sa babaw kay para ma-retrieve nila ilang gamit. Hasta akong gamit nga gibin ito, mga papers namo, mga NSO, mga duha ka passport mo sa kumbana, mga papers niya sa Canada. Oh. Naa dito sa akong malita, akong gisave sa ilaha. Inko, i-safety na ninyo ang ako sa ako na safety kay nangita akong papa, waday ni sunod na ako. Sus, ginoo ko. Attorney, kung ambot nang giunsa na ako nga puro natutumbadaan paguli na paggawas ako sa daan padung sa balay sa akong maguwang. Oh. Di ko ngayon matangkong wato ni sunod sa pagigukod akong papa sa baha, kay gigukod na sad ko sa baha. Mm. How much more akong papa? Saan ako akong papa? Ingoy, pwede na ako palitan akong papa 20, akong bana 20 buok. Ako papa, di ka na akong kitan. Magpalumos, gyud ko diri, oy. Ako, di kipagita akong papa. Gibalik na ko akong papa. Pero din na, attorney, oy. Di na adyo kakakita og dan, di nakakita og bay, di nakakakita. Wala, attorney, giunsa ako, akong gilangoy, unsay ako malangoy. Di ba ingon nga swimmer ko, unsay ako magunitan. Barbar na to kung di lang bagga ang jacket sa kumbana. Amot unsang ang gato sa dang jacket sa kumbana akong gisulob. Kaning duha attorney nga nasa hapit ako nasama dire. Oh. Barbar gud siguro niya ako nagunitan. Gisuban, gi-memorize na ko ang dan. Gi-memorize ako ang dan nga nako nagunitan nga barbar. Ako tong gigunit. Akong gigunitan, ako diyang gilangoy. Nilangoy ko pa dong sa awa na diyang makita nga balay na ko, attorney. Mauji ako na kunay nga na adyo na tumba dito nga saging. Pero pang-pang na gano'n siya, attorney. Doon na dyan kami sa karsada, attorney. Lam kay na, attorney, pila ka fit. So dito yung papa? Akong papa di, attorney, kaning kahangol niyang manok. Nibalik niya sa gipangdani ayang manok. Gibutang pa yun niya dito. Gisip niya ayang manok dito sa pinakataas nga balay yun dito. Pinanggas na yung manok niya niya? Oh, iya diyang gikuha dito. Pero pag ingon yun ako, na dyan mo tubag na papa na ko. Yung kuha na kanina, di rin ako. Okay na ko, Lord. Okay lang sa Edward nga. Grabe ko kapinangga sa kumbana, ginamot lang. Ingon ko, okay lang si Edward. Ay mo mga anak, wala kay anak? Wala may anak. Oh, wala kay anak, okay. Okay lang nga, yan naman na nga, rest in peace ko. Oh. Wa naman gid si Papa, di naman siya matubag. Nawag ko, sige, siya ko siyang ito. Timoto pa tong silingan ako nga akong gilidawin ko. Ari mo, agisan ako, kay gigukod sa... Manam sa mislingan ni Naog, sa kinang-retrieve sa silang gamit. Nagtambay-tambay pa nga sila kadiyot sa dito, while nagtambaysan ko. Iko, diri, saksat mo, ako silang gilidawin, diri mo sa akong gikuan. Kamanga na lang na ninyo, kay gigukod na sila sa tubig. Kamanga na ninyo, ako sa gispatan, kaya nakadapa, ma-judge ko gispat attorney, pero gamay na kayo siyang siga. Inani ng buntag, ato pa tayo sa story, ngita na ko sa akong papa, asa ko papa, sigo siya git. Pawa naman siya, pero doon na sa kay ko tubig nga akong gibarugan. Isaka na siya kumayo ba? Wa na dyan, dire na, di naman siguro ko na dyan nga, laing kay ipakabuhi. Murag ibiyaan ako ko papa ba? Oh. Akong papa de attorney, pag
pag gigukod siya sa tubig, na naman naminpid siya atong pangpang iyang nigamo siya sa luwas attorney. niya. Naabot siya karsada. Wa Oh. na ko na, wa na sing-in sa una-una nga ang gigian din ako. Katong danon tapadong sa kumaguwang mo, may akong gilang mo'y balik-balik, attorney. Oo. Moto na yung ato ko. Makita lang ninyo akong long sleeve. Sus, grabe pinagdaanan, attorney. Kay kung bugo pa Pero ko, yung papates luwas na siya. luwas gyud akong papa, attorney. Oo. Bisag kung sa may kawayo na akong papa, attorney, di ko na ipagpalit, attorney. Pila ko na gihulbots ka patayon. Oo. So to na nakasaka sa iya. Na, oh. Na ikaw Nakasaka din din siya. nakalangoy-langoy ka dito. Langoy, good na ako kay... Ako una-una, asa ko papa, basig na sangit o asa dapita. Oo. Basig pangitaon, good ako siya, di kumsugot, di na ako siya pangitaon, attorney. Oo. Kay nakibawa, good ako maguwang, good siya, balik na sa imong agi, bagitawag, tsukog. Kina naman ako maguwang, ni sunod man, ninaog man sa ila, kay mankuha sa gamit, wa, pay tubig ila, ha? So unsa man itabo? Kini o na medyo na kuan man yung ilang daik. Di pa na mawa, attorney. ilang Di riprap. na mawa, attorney, nga Di pa dahil ni- kasamo, ah. Di pa ni mao. Sadto pa nas Di babaw babaw. pa. No unsa man itabo adunay. Tangob ba na, attorney? Familiar ba kag tangob? Tangob na. So layo-layo pa na dito. Ang pangutanan ako, attorney. Oo. Ang daik paingon sa iya ka na yung mga negosyo na diha. Oh. Kanang butim na diha unsa pa na diha. Oh. Hanto jud na dito sa may tigib. Standing. Oo. Standing. Pero ang iyang riprap mo hinadaot. Iyang mariprap diri sa mga residential. Hurot mi way pa po mi balay. Sao ni namo? Naguma ang mga riprap. Muingon ka, attorney, kung ang kinayahan mo bawi sa iya kung unsa ang iya. Pong pabitas ako na kaistorya. Ang sapa di gyud siya masugot pagamian siya. Sige haman nimo pagamay. Sige kag palapa dito sa imo, kami diri imo gibitpit. Kisa di ako blame mo na, attorney. Wa ko na tayo ma-blame kay kuan ko rin is kaning iyahan. Oo. Pero kung gitarong pa na ninyo, parawagan dyan ako. Mm. So kung kinsa akong paninglon sa hostisya ning nahitabo na mo. Pangutanon ko niya, attorney, nga ngiti ka hostisya, ay giyon sa di ka gipatay ka, lupi pas gipatay na mo, attorney, ay. Kuaan patag kwartas tong bulsa ato tax. Kita pa napaswildo na nila, kita pa napadato nila. Oo. Nanaon ta? Sige, among susihon dito ha. Kining iriyaha dito. Basi makasusi ta dito boyki. Anyway, Ayun. mag-trailing, anad magkag trail. Ha? Among susihon dito niya. Susiha. Di lang kumusaba kung kanos kay basin og naay mag-atang nako dito. Mangandam. Oh, manganda mga kwan, o bitaw. Attorney Rufil, ka-recall ka sa report dito iti gahapon Oo. na ako ni nagbatog og atop nga ni nada sa tubig. I think mo ni, no? Kay di ba nagkabatog man Oo, sa ang atop. mga tao Kabatog, sa katop. mo. Ang mga tao sa mo, kita gyud sila, kita pagkabuntag nanay nagistoryahan nay. Ako toy grabe na ko sa tabang, sige jukot na nga tabang. Ang madungog na ko sa mga tao sa babaw na painabinin. Saka na. Gusto na ko pagsaka ni. Kung wa ambot pang gidator ni gigud ka kag di nimo ma-explain giunsa na ko siya. Giunsa gyud ako siya nga nakakat-kat ko ato attorney ay. Sige, amo nang kuno ha. Ato i-check sa report idol tweet kuno day. Nya standby Jane ha. Tweet ito ron sa may Talisay area para makuanta ni makuha tani maong report. Di pa dito maotong report ni tweet. Sa ubos na day ni. Sa ubos na ni. Padung na niglagtang attorney. Lagtang na. Daghan pa din dito. Daghan ang balay ni mahon. Ang susihunon attorney is ang Kampo 4 haklupan ng kining lagtang kay especially nga katupag ingon gani tweeting haklupan nagunahuna sad ko sa mga ubos pa nga panimay katong ugikan kag tabunok attorney sa flyover lagtang may una nimo maagian. Oo. Una pa ang haklupan. Oo. So grabihan no. Sige, ato sang i-check ko no si Idol Tweety kadali ha. Unya ang kompostila ra pud karon mga kailan do na po'y daghang nga mga disgrasya sa taon dito. Ato ni tagad pagtagad mga sukit ning paminaw para nga klaro tani mga kaigalaan. Okay, sige, gamay lang kayo. Si Inday RV Veloso, ato sang i-check Inday RV, unsa man tong mga lakaw ni GovPam gahapon? Kay sa may ni Kuyog dito sa may Talisay o dito sa may Liluan mga sukit ning paminaw. Okay, Idol Tweety, ato i-check sa di sa pikas nga linya ha. Yes, Idol Tweety, kumusta ang Talisay karon? Dito man ka sa Haklupan, di may taga Haklupan, di Haklupan yun inyo no? Haklupan pero lahi ni nga Campo 2 o lahi ni nga sitio. Tweets unsay latest di karon sa dakbayan sa Talisay kay unsay nalista din ha karon. Do na bay nalista na diha kay di man kato imong report gahapon. Okay to nga report pero di pa tumao di ay 100 kabuk sa Kamansilis nga balay na wipe out og napo sa Tambis. Pero na pa din daghan dito sa may Haklupan. Doon na ba'y dugang pa na ito nakuha nga report din ha? Kumusta pilay patay sa Talisay? O kumusta ato mga survivors diya? Kasamang Idol Tweety. DYHP RMN Report. Yes, Tweet. man Attorney Rufil, okay ra ba nga to ang signal din ha? Kay medyo naglisod gyud ko sa signal din hi dapita Attorney Rufil. Okay na.
Go ahead. So for Attorney Rufil, ato ang gibisita diri ang ilahang evacuation center dinhi mismo sa Talisay National High School o diri sa Central School nila Attorney Rufil. Yan na po dinhi ang mga residente sa katupod gani Attorney Rufil ang napapas po in town dinhi may dumlog. Dumlog sila Attorney Rufil nga nawad-an po sila mga balay. Kanang istorya ni Mama Attorney Rufil, ang amuamang kong nasudlan kagahapon na kay gikamay man gyud ang ato ang Ay, lihok-lihok lang, Tets. Ayaw lang lihok-lihok, Tets. Stay put lang ka diha. Asa dapit nga, katong okay ang signal. Nya ayaw lihok, kay aron nga dili mo apektan ang signal. Go ahead, go ahead. Okay, di naman bati. Sige, once makakita kag signal nga maayo, ayaw naglihok. Aron nga kwan. Okay, yeah, sige, go ahead. Hello, Attorney? Yes, go ahead, go ahead. Attorney, madungog ra? Oo. Okay, ayaw naglihok niya. Okay. Kato Attorney Rufil sa Haklupan, ang atuang na sayra na magagahapon na kay Madjugyod slide pang kadalanan niya, dulhugon po gyud kaayos tanan padung gyud dito sa mga napapas gyud nga mga panimalay Attorney Rufil. Ang atuarang nabisita kay kani nga gatos kapin na dinis may kamansilis Attorney Rufil o kining ang iyang tapad ra pod nga purok ang atuang nasayran kagahapon. Napo ni siya dinhi sa pikas ang dinhi sa may kamansilis Attorney Rufil mo ni ang gatos kapin pod ka mga panimalay. Niya karon lang gyud ato ang nasayran nato ni Rufil nga duna pa day sa mga sa babaw pa dapit ani kay duna pa pud ay mga nabanlas pud nga mga balay ug napapas pud ato ni Rufil tungod ani nga maong project pod sa QM Builders kay mao man gyud ang istorya sa tuang mga residente ato ni Rufil. So daghang mga residente dili lang kini si Arlene, daghang mga residente na nagbagulbol sa QM Builders. Yes, daghan kaayog nagbagulbol ato ni Rufil labi na dinhi gyud sa may Haklupan mao gyud ang ilahang permi bukang bibig ra nila Attorney Rufil nga tungod daw sa QM Builders kaning naguba nila nga riprap Attorney Rufil nya wa na tarong idaghan pag mga kana ganing backlog pa Attorney Rufil nga kanang mo na hinungdan pod nga wa gyud kaagasan ang tubig. Mo na kasagaran gyud ay pang storya sa tuang mga residente nga hinungdan pod Attorney Rufil nga nangayog gyud sila tabang ipasipyag gyud ni sa tuwa dinhi sa DYHP kay o sa IFM kay tungod ang mga residente pod diri Attorney Rufil kay suking tigpaminawan man pod nato. Sa kanang nakita sa tuang video sa mga support Attorney Rufil support pictures kanang sa duha ka buok Attorney Rufil nga pro kay dinis may Haklupan. Apan karon lang gyud moto naa pa day sa taas kana siguro nang gi-mention ni ma'am nga ilahang lugar. Kay doon naman po na landslide po din nga area Attorney Rufil. Napo di ay. Oo, doon ay mga nangatagak po nga mga bato gikan po bungtod. Nya mo Attorney Rufil doon na tayo sa kabalay nga natagakan gid ani nga maong mga bato Attorney Rufil natagakan ngo sa kabalay nga nakaangol og isa. So daghan na bagulbol sa QM Builders ya, daghan na bagulbol. Yes, bisan asa tamudong ditong dapita Attorney Rufil. Ang ilahag yung perming istorya kay maora gyud na kung dili pa daw tungod anang proyekto sa QM Builders kay dili gyud mahimong ingon ana ka first po ang ilahang masinati Attorney Rufil nga mawad-an sila balay. Okay. Sige, sa sige. pagkakaroon Attorney Rufil, atuwa pa man pod noong gisusi kung pila na gyud ang kinatibukan pod nga nakalas dinhi sa Talisay City Attorney Rufil. O dinhi po sa ako ang nimutangan karon ilang evacuation center okay naman po noon ang kahintang sa tuang mga residente dinhi sa Talisay Attorney Rufil doon na ray tubig nara po mga CR o doon na po sila kalutuan po Attorney Rufil. Okay, so i-check lang ang lista diha Idol Tweety kung kinsa nagda sa lista ana kanang pila ka buok tanan ang atong mga na wipe out nga mga balay, pila ka buok ang patay, magkuha to mga ngan bagha na diha. O kining mga tabangon na to diha Idol Tweety kay kining mga patay ato makuha ni 7 ka patay ko nung naas Talisay. No, confirm ba na Idol Tweety? Attorney Rufil? Kanang 7 ka patay nga naas Talisay ato i-check yes, na. Confirmed na Attorney Rufil nga doon na 7 ka buok dinhi sa Talisay City. Okay, nya pila ka balay tanan ano wipe out kay aron nya ma-kwansa na to Idol Tweety. So far atong naibawan pa dinis may dumlog gyud na wipe out pud ni sila Attorney Rufil. Sa dumlog pila ka buok sa dumlog? Pila ka buok ng dumlog ko no? Ubay-ubay gid sila Attorney Rufil. Wa pa man gid tay exact noon nga nakuha gid kung pila ni sila ka buok pamilya o pila ni ka mga balay pero ubay-ubay ni nga mga residente ang nadinhi karon. Okay, kwan pangutan ang ilang kapitan da o pila mga more or less mga pila ka balay. Yes, Attorney Rufil ato aning susihon ug sa taon karon aron po
ato po nga mapahibaw po, ma-updatean po nato itong mga suking paminaw kabahin na nga nahitabo po din sa Talisay Attorney Phil. Okay, sige. Ako kamalikan niya Idol Tweety. I-check ko na labi na ang kaning mga patay natin mga nga na ani. Ikaduha ka ng mga balay nga nakakuan kay dumlog lang daan daghan kay mga dumlog. Ba't kanang dumlog ubos na mo na kayo? Ubos kay na. Daghan Ang jud. dito sa Klupan tutas taas pati naghanan na wipe out. Ang imong report gapon 100 ang na wipe out sa puro Kamansilis na po sa Tambis. Ba't labaw pa na dito yes, sa babaw? Labaw pa din sa babaw Attorney Rufil, na sayran po na nato diri ang doon na pa jud dito sa babaw aning sa may Kamansilis daghan pag jud ay pud kaayo mga balay nga na wipe out po Attorney Rufil. Sige lang ato lang tagaan pud og pagtagad karong taud-taud Attorney Rufil ato ang ibawon po dinhi mismo sa Talisay City ang kining ato ang kinahanglan pa nga mga updates sa kabahin po dinhi sa Talisay City. Kini ang Idol City sa IFM ug sa DYHPR man Cebu at Tatak-Ar. Amen. Salamat Idol Tweety sa mga report. Boyke, ato lang sa ning konon kay og basin ha di lang ko mo pasalig nga ako makakuyog ko dito. Gahapon dito may Idol Boyke sa kining Villa del Bakayan. Rio. Oh, dito may Boyke. Ako ganahan ko madto pero di ko kay ko pasalig lang, no? Pero sa Idol Boyke daan man ni nga trail man eh, no? Kailan sa ko na ni hanggang kaya siya kat-kat. Oh. Now ang ako Social ani climber siya literal. o makakuyog ko mas maayo pero di kinit natay mga reporters nga makakuyog, no? Pero nasa Idol Boyke ra. Okay ra, Ato- may di ko makalid attorney. Oh, Hila. sige. Kay atong istoryahon sa Idol Boykes gawas, aylos sa palakwa. Oh, karon taon. Sige, attorney, kay again sa ato makigsunan diha pero buyag attorney lanog kita. Dihang dapita Kanang gyud. haklupan daghan tag manisnes diha. Lagtang kanang magbaktas ko attorney, kanang Oh. mag-hike me, wa gi di man sa pag-unsa no pero makailag gyud. Oo. Unya mo nang nakoy mga barkada des Campo 4 nasayod gyud ko sa mga agianan diha attorney mo nang naa na yung mga falls diha. So ug mga balay-balay mo nang pag-describe ni Tweety gahapon naka-imagine ko ba. Pagkaron pag gyud ni Arlene nga uy di lang di ay kadto. Naman tay number ani. Usa man ka namo pagkontak, panalitan og kwan. Di jud O, di ko naman ninyo siya makontak. makontak. Pero na ko'y number sa akong brother-in-law. Iyam ng cellphone na akong Kay panalitan kon ba? O kasugakod kag binaktasay dito. Ay, sus. Kay kinbuiki kasugakod Social na climber na. sa ko. Ang ako kasugakod man ko pero di ko kapasalig kung makaadto gyud ko pero da ko reporter og si Boyke pud makaadto. Oh, di lang ko mo kwan yung maka kwan kay mahimutang kwan na. Kay mo attorney nindot sad nga paminaw na to ang yang uus katawhan ba. Kay Tinuod. valid man gud na. Tinuod, Pwede man i-counter, pwede mo pasabot pero kinahanglan madunggan sa nato nga unsa ilahang mga yaw-yaw nga dugay na di ay attorney Rufil. But anyway ato lang ni sundan attorney Rufil daghan kay salamat Ma'am Arlene no sa imuhang kay gayunan pod nga ni ari gyud no wa gyud nato gikuan ni kalit naganhi ni bungko. Abi kog maki-charge Wa jud unsa. attorney, di ko Oh. di natog ko sa content nga ako ra gyud sa akong pag-umangkon na kabog sa 10 kana jud ko. Uyas kung papay kay bawo jud ko hinugnaw na siya. Nindot ka na siya comforter sa amo Karon kita ra ko papa pinat kuob ang higdaan karton. Sige lang. Basta importante nga naka-survive, no? That's number one. Importante. Okay, istorya tagdugangan sa gawas. Kay niya po kuno'y taga Balamban nga higap na kayo nang anis to si Bianan Boyke. Para buyag attorney. Oo. Ato pasudlon siguro day ang kining taga Balamban niya ato ipaabot ni kwan sa Inday RB mo hatag po nitong report si Jen Gallardo to aron sa Compostela wa pay signal nga klaro kay duna kuno'y 15 pod namatay dito Boyke. Sus Castellan. Sus Ginoo ko. Unya attorney mo pahibaw lang sa tadaghan kay magsige text nato og kumusta ilang magkaigsunan sa Camotes. Ako pod gi-establish ang ato ang contact dito kay wa say mga signal. Yeah, karon Ang taon. kurente down gyapon attorney. Oo. Daghang salamat attorney Rufil alang sa DYHP Gaya FM. Ako si Salamat, Boyke attorney. Tataka Remen. Okay, sige Arlen, salamat ha Idol Boyke. Nya dayt mga taga